Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Jamie. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, siya ba ang dahilan? Ano pa daw sa iyang kaagi karon? May kaning sa kababay nga taga Kasambagan, Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Jamie. Jamie, wa pagyapon ka makadesign? Kon sugton ba ti ka? Wa pa. Grabe sad. Usa ka tuig hapit na mo ko nga nagpaabot sa imong tubag. Nga naman, gipula na ka pinaabot? Wa man, wa wi. Ug bisa na mahitabo kay seryoso ko nimo. Oh, kay kon mapula na ka, undangan na lang nimo pagpanguyab na ako. Jamie. Piha naman sa taon ni mo, day, oy. Imo magilisod-lisod ang tao. Day, mas gusto man gud na ako nga dugay-dugayon ang pagsugot niya. Para may bawaan ako ba kung seryoso og bagid siya nako. Kay ang tao nga dili seryoso, mo surrender gyud, di ba? Hinoon. Pero day, nakagusto na ba ka niya? Na, musurrender gani na siya na, magmahay gid ka. Enough nang hapit sa katuig nga pagpanguyab, oy. Sugpa na to. Tinuod ka, Jamie? Gisugot ako nimo. Oh, Justine, deserve man sa nimo kay taas kay kag pasensya nga nagpaabot na ako. Salamat, Jamie. Wow! Finally! Kamu na gyud! Nagbunga ra kita ng akong pagpinaabot ng imong amiga. At least, nahibaw ko nga dili ko nimo usikan. Kaya mo ko kong gihaguan before ko nimo nakuha, di ba? Siyempre, oy. Gipangandag ti kag maayo, nya usikan ti ka. Di gina mahitabo. Oops. Sakto na na, B. Kinani ni suya diri ha. So, kanasang magandang kasal? Itaw nak, pagkasal na mo, parang makaapo na itaon may mama ni mo. Pa, wapagina sa muna-una ni Justine. Sa pagkakaroon, focus sa misa, tagsa-tagsa na mo katrabaho. Kalusa pa magkatao na. Paabot lang pagod. Paabot talaga kita, anak pa. Happy anniversary, my love. Wow! May pa-flowers gihapon da. Siyempre. Kinahanglan lang nga consistent ko sa tanang butang. Kung unsa ko pagpanguyab na ko nimo, mao gyapon ko karon. Bisag 8 years na ta. Swerte gid kaayo ko nimo, my love. Here, nakoy gift para nimo. Happy anniversary. Uy, unsa ni? Tanawa. Love. Wow. Ang akong gipangandoy nga relo. Yes, my love. My love, thank you, ha? Thank you. Ako ni nga pingan sama sa kong pag-amping nimo.
Kanindot sa feeling aning atas healthy nga relasyon. Nga, pinangga kay ta sa tong Paris. Huwag yung ko magmahay nga akong gisugod si Justina. Og siya na mo ay gusto na ko makauban hangtod sa hangtod. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We ride. Jamie? Will you marry me? Justina. Yes! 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 Thank you! I love you! I love you, kayo. Kami yung mo na-excite nga maghunahon na nakoy. Nga kaslo no na mo. Relax lang pa. Tagan pa kayo og angay andamon sa kasal. Excited na kay ko lang. Excited na kay ko. Excited. Betaw. Pero nakalig. Bantay kilas Justin ha. Nga naman pa. Usahay ang mga tao nga kaslo noon kay murag makulbaan nga murag nanay pagduha sa kasal. Normal rin nga bation. Pero kinahanglan nga naalagi ka permi nga busabot o diligid mo surrender niya. Okay pa. My love, nakoy na kong problema. Unsa man na? Natakta ko sa trabaho. Unsa? Pero, sige lang. Mangita raw niya ko pagi nga makakita dayon kog laing trabaho. Unsa? Ikaw na mo'y nagbuhi ni Justin karon? Oday, maghatagan ko niya kwarta para sa iyang konsumo. O niya, okay na ni mo? Karon naman sa na ba? O gusto pa, nagsigil man siya pangitag trabaho. Day, anak naman ginang relasyon. Kung kinsay wa, tabangan sa kung si kinsa may naa. My love, nadawat ako. May trabaho na gito. Maayo hinuon, my love. My love, salamat kayo ha sa tanan nimong natabang. Karon, ako na sa may mamawi nimo. Ug kung makatigom na ta, magpakasal na ta. Kadlaw naman lang. Pero, wa pagyapon mag-chat si Justin nga nauli na ba siya? Asa maday ka ning tawhana? Tuka na ra bada. Matuog na lang ko eh. Sorry yun kayo. Nalupat mood ko. Nakatuog ko dahil pag-uli. Wala ko makachat mo. Mao ba? Wa man lang ka maguna-una nga na nagpaabot sa imong chat kay nabalaka nimo. My love, sorry yun kayo ha. Tuosad ka. Ha? Oh, syempre. Mao may ingon niya nga gikapoy siya gikas trabaho. Nao ba? Yakin something nga ako ang nabidyuhan sa club gabi eh. Ahain ba? Tanawa. Ginoo ko. Naasige sabak-sabak ka lang mabay. Oh. Mabitay akong tuyo nga ni ako. Kipakit-unti ka ani. O tanawa. Kung mo ba na iyang trabaho pagsabak-sabak sa laing babay?
Day, Sorry. Pero bugra ko gabi eh. nakato na kag pamakak na ako. My love, wala ko musulti ni mo kay basinog. Di ko ni mo tugtan. Nahibaw man day ka nga na chance ka dili ko musugot. Ngano ni padayon maghihapon ka? Sayop lagi ko. Oh. Sorry gid kayo, my love. Gipasaylo lang gihapon nimo? O, Day. Basta dili ligid sa mamabay. Okay ra na ako. Kaklaro na. Day, ayaw na lang. Pasagdi ko. Nahibaw ko sa kong gibuhat. Milagro lagi nga nagkigwan-on-wan kag pakiginom na ako dinis Byron. Oh, Jamie. Di na ako kayang taguan pa. ha? Taguan naman sa. Na-inlove na ko sa akong kauban sa trabaho. Sa ilaw ako, Jimmy. Wala ko tuyo. Pasaylo ako. Wasan na ko tuyo ah. Daan pagid lagi ko. Day. Nakailan ba ko sa babae? Kaya ako sila gistalk sa Facebook. Haog gabi nimo? Minyo ang babae. Unsa? Mga company mo? Pakigistoryahin ng banas babae. May pagduda na kung daan nila. Mao ba, sir? Kay sukad nga miabot imong fiancé sa kumpanya. Tagdugan na ka nga mauling akong asawa. O hinahinay siya kausab. Ingon ana sa nang nahitabo sa akong fiancé. So sa may gusto niyong buhatan. Ikaw man mo ay naay mas katungod kay bana man gyud ka. Gusto na ko nga isumbong nimo sila sa kumpanya. Wala ko trabaho. Nalipay na ka? Wa pa, Justin. Kay kuwang ra kayo ng butanga para makabahos ko nimo. Jamie. Magpaabot kong gabaan kasi mong gibuhat ni rin ako. Jamie. Diligid na ko matago ang akong kalagot ni Justin. Tungod sa kagrabing kasakit nga iyang gihatag nako. Og ako kahibaw kung kaya ba nako siya pasayloan. Dinhi na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtaganing akong tambong. More power, RMN.